Nasayra na to makigsuonan nga ang libro sa Isra o sa Nehemia sa lesson 9 nasabta na to nga nag-enumerate ka na og nagkalain-lain nga genealogist, di ba? Yes. Og nakita na to makigsuonan nga sa ilang panahon hibaw-an na to nga naulipon ang Israelites dito sa Babylon por pila ka tuig. Sidi ang gisulong ni Nabucodonosor ang Jerusalem ug gitugot sa Ginoo nga maulipon sila sa gihatag ni Pastor Hisbon ang background. Ug sa ilang pagbalik makigsuonan, grabe gyud ang ilang mga pag-antos kilang nagian. Ug kini nga leksyon nagapahinumdum kanato nga ang Ginoo makigsuonan nagaamuma, nagaatiman gayud kanato bisan sa ginagmay gabutang sa atong kinabuhi. Amen. Wala og dili gid kita pasagdan sa Ginoo makigsuonan. We cannot imagine sa ilang kalisod, sa ilang panaw pagpalik, paingon sa yuta sa saad, paingon sa Huda, paingon sa Jerusalem. Pero bisan sa gagmay ni ini makigsuonan, giatiman sila sa Ginoo, maingon man usab sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Dili og dili gyud ta pasagdan sa Ginoo. God is in control, mga kaigsuonan. Yeah, that's it. Bisan sa ginagmay sa atong details sa atong kinabuhi, gitagad kita sa Ginoo. Yeah, labing tinuod diha mampingki no, kana bitong dili ka mahimutang nga wala ka panibalik og pag-alagad sa Ginoo. Nagpasabot na sa igsuon nga gipalangga gid ka sa Ginoo mampingki. Kay nga naman, masamo kanunay imong tanlag nga murag dili wala kay kalinaw sa imuhang kaugalingon. That means nga ang Ginoo wa gyud nubiya sa imuha totally, mga kaigsunan. Inguna na ang pagmahal sa Ginoo kanato, mga kaigsunan. Kung pananglit ikaw karon sa kasamtangan nga paagi, gibati sab nimo ang kalisod sa imong spiritual nga kahimtang. That means that God is taking care of you. Maingon sa iyang pag-atiman sa iyang mga katawhan. Mao ni ang konsolasyon nato, mga igsoon. Nga samtang gitugot sa Ginoo nga madisiplina sila, magkalisod sila dito sa lain nga mga nasod, mga kaigsuonan, God was actually working from within their hearts, mga kaigsuonan. Aron mas kung makabalik na sila didto sa ilahang original nga mga posisyon, mga kaigsuonan, mas ma-appreciate nila nga wala gid ay sila gibiyaan sa ilang Dios. So mao ni ang atong lesson karon, atong hihatag ang panahon ni Ma'am Pinky.